ang mga Ibanghilyo, nga mao ang Ibanghilyo ni Mateo, Marcos, Lucas ug Juan. Atong unahon ang libro ni Mateo. Kinsa si Mateo? Sa Ibanghilyo ni Mateo nga gitawag sab og Levi, mangungubrag buhis, gitawag si Jesus aron mausa sa 12 ka mga apostolis. Mateo kapitulo 9 bersikulo 9, Marcos kapitulo 2 bersikulo 13. Ang katuyuan ni Mateo sa Ebanghilyo mao ang pagpaklaro sa mga pagtulun-an ni Jesus sa hapsay nga paagi. Wala iapil ni Mateo ang daghang detalye sa mga buhat ni Jesus nga gisgutan. Hinuon gihatagag gibug-aton ang mga pulong ni Jesus. Isip pa si una, gihan-ay ni Mateo sa sinugdan sa Ebanghilyo ang pipila ka istorya sa pagkatao ni Jesus. Ang uban gibahin sa 5 ka dagkong tema. Ang matagbahin nagsugod sa mga buhat ni Jesus og ang wali. Kini ang mga wali. Ang wali sa bukid, kapitulo 5 hangtod 7. Mga awhag alang sa mga misyonaryo, kapitulo 10. Mga sambingay sa gingharian, kapitulo 13. Mga pahimangno alang sa Kristohanong katilingban, kapitulo 18. Ang kaugmaon sa simbahan, kapitulo 23 hangtod 25. Ang Mateo gisulat aron maggamit sa mga Kristohanong katilingban diin ang kadaghanan mga Hudiyo. Tungod ini, gipaila ni Mateo nga si Jesus ang Mesiyas nga gipaabot sa mga Hudiyo. Gikutlo niya ang daghang tudling gikan sa daang kasabutan, din gipanagna ang Mesiyas o gihulagway ang iyang agianan. Mateo kapitulo 4 bersikulo 14, kapitulo 18 bersikulo 17, kapitulo 12 bersikulo 17. Sa makadaghan giingon, ang gingharian sa Dios kinahanglan isangyaw ngadto sa mga Hudiyo. Apan nasayad si Jesus nga ilaning isalikway. Busa ang simbahan angayong muwali sa paganong kanasuran. Alang ni Mateo, si Jesus una sa tanan magtutudlo sa katawhan. Ang iyang pagtulunan og sambingay nagpakita nato sa dalan sa kahingpitan og nagbilig mga lagda sa katalingbanong pag-ambitay sa simbahan sa makabus, dinaay pag-angay-angay sa matag usa. Ining edisyona walay komentaryo nga gihimo sa susamang mga parapo nga makita sa Marcos diin gikomentaryohan ni. Ang laing Ibanghilyo mao ang Ibanghilyo ni Marcos. Sa pagpadayag sa mga apostol sa mensahe ni Jesus, gigamit nila ang wali, gisangyaw ang nakita og nadungog bahin niya. Walay nakauna-una pagsulat sa kinabuhi ni Jesus. Gani may pipilat tingali nga dili makamaong musulat. Hinuon sa lain-laing dapit may migula nga mga sinulat sa mga wali, sambingay ug buhat ni Jesus. Si Marcos nga kauban ni Pedro ug Pablo sa Roma, naghipo siyang Ibanghilyo, ini mga sinulat o gipunag mga detalye bahin ni Jesus nga nadawat niya gikan ni Pedro. Labaw sa tanan, ang Ibanghilyo ni Marcos nagpakita nato Jesus nga buhi ug aktibo. Wala ni maghisgot sa pagkahimugso ni Jesus o sa kinabuhi niya sa Nazaret. Wala sa maglakip sa tag-as niyang wali, apan gisulayan pagpakita sa kinatibuk-an og kinsa si Jesus, ang anak sa Dios. Gimatuod ni sa unang tudling sa Ibanghilyo og sa Romanong opisyal nga nakasaksi sa kamatayon ni Jesus nga mabasa sa ulahing bahin sa Ibanghilyo. Apan unsay kalugan sa anak sa Dios? Gisulayan ni pagtubag sa Ibanghilyo ni Marcos pinaagi sa pagsaysay sa mga buhat ni Jesus. Ang laing Ibanghilyo mao ang Ibanghilyo ni Lucas. Si Lucas mananambal nga Siryo. Na Kristiyano siya sa pagbiya sa Jerusalem o Cesarea sa unang mga misyonaryo aron pagsangyaw sa Ibanghilyo latas sa mautlanan sa nasod sa mga Hudiyo. Sukad adto mibiya siya sa ila og miuban ni Pablo ang apostol. Miabot siya sa Roma, ang nailak kaniadto nga uluhang syudad sa kalibutan. Miabot siya sa Roma, ang nailak kaniadto nga uluhang syudad sa kalibutan og mipuyo didto sa maduha ka tuig. Gikahinagbo niya didto si Pedro ug Marcos nga ining panahona nagwali sa mga Kristiyano sa Roma. Sa pagsulat niya sa Ibanghilyo, dunay mga sinulat bahin sa mga buhat o mga milagro ni Jesus nga iyang magamit o gigamit sab ni Marcos ug Mateo.
Apan sa iyang mga panaw, nakapanghagdaw pud siyang ubang istorya gikan sa unang mga tinun-an ni Jesus. Kini mang istoryaha hinipos gikan sa karaan na kaayong mga simbahan sa Jerusalem o Cesarea. Ingon ini ang unang duha ka uluhan sa Ebanghelyo ni Lucas, nga naghisgot sa pagkatao ni Jesus, nga tingali nagagikan sa mga taho ni Maria mismo ang inahan ni Jesus. Si Lucas nagtubo sa Gregong kultura o nagsulat alang sa mga Grego. Wala niya ilakip ang pipila ka detalye sa Ebanghelyo ni Marcos, labi na ang naghisgot sa mga balaod o kostumbre sa mga Hudiyo, nga lisod sabton sa iyang magbabasa. Sa Ebanghelyo nakita ni Lucas ang gahom sa pagpasiguli sa katawhan, ngadto sa Dios og sa usag-usa. Mao nga gihatagan niya gibug-aton ang mga sambingay sa pasaylo og kaluoy. Gipanghimaraot niya ang salapi nga hinungdan sa pagkabahin-bahin sa katawhan. Sa samang pagkaagi, gipakita ni Lucas ang talagsaong pagtagad nga gihatag ni Jesus sa kababayin-an, sa makabus o sa tanang sinalikway sa kalibutan. Ang laing Ebanghelyo, mao ang Ebanghelyo ni San Juan. Ang unang tulo ka Ebanghelyo nagpadayag sa mga buhat o pulong ni Jesus, isip tukmang sukaranan sa mga pagtulunan sa simbahan. Sa laing bahin, ang Ebanghelyo ni Juan dunay kaugalingong katuyuan. Gisulat ni aron motumo nga si Jesus mao ang Ginoo, ang anak sa Dios. Juan kapitulo 20 bersikulo 31. Ang tanang sakop sa simbahan nagtuo nga si Jesus anak sa Dios. Giunsa nila pagsabot ang mao mga pulong. Ang pagkabanhaw ni Jesus nagpadayag sa Dios nung kinaiya sa iyang persona. Makapangutana ta kanus-a si Jesus mahimong anak sa Dios ug unsa kadako ang iyang pag-ambit sa Dios nung kinabuhi. Ang Ebanghelyo ni Juan tataw nagmatuod sa unang higayon nga si Jesus siniusang nabuhi diha sa Dios mesmo. Gikan sa sinugdan og nagpaklaro sa kalapad sa iyang mga buhat. Si Jesus ang anak sa Dios nga nagpakatao, wala mo anhi aron lang pagtudlo sa katarong o kadyusnon kundili aron pagbag-o sa tibuok kalibutan o sa paghimo nato nga matuod nga mga anak sa Dios. May pitulang ka milagro ni Jesus nga nasulat ining Ebanghelyoha. Ang 7 simbolikong numero. Apan gipakita ining mga milagruha ang pagpahibawo sa mga buluhaton nga nahimo ni Jesus sa tibuok kasaysayan. Dihang makita ni Jesus nga nagpatinaw uban sa mga Hudiyong dili matuuhon. Dili sabton nga si Juan naghesgot sa kahuyangan sa pagtuo nga nasinati sa unang Kristiyanos. Sa tag-as nga wali nga gibutang sa ebanghelista sa baba sa Ginoo, nagpadayag siya sa kaugalingong pagsabot sa mga pulong ni Jesus, samtang nag-anam ni paglambo sa paglabay sa panahon. Ang paghatag o gibug-aton sa pagka-Diyos ni Jesus diha sa Ebanghelyo, makapakunhod sa interes alang sa konkreto niyang kinabuhi uban sa katawhan. Sukad pa sa sinugdan, may Kristiyanos nga naggamit sa Ebanghelyo ni Juan aron ipakatarong ang sayop nga pag-ila ni Jesus o sa iyang kaluwasan. Murag nalimtan nga namatay siya sa krus. May puruhan nga ang unang sulat ni Juan aron pagpaila sa Ebanghelyo nagtumong ining mga tawhana. Ang ebanghelista nagsulat, naghanay og nagkumplito ini mga sinulata sulod sa taas nga panahon. Tigulang na siyang namatay sa matuig 95 anong Domini, og ang iyang mga tinun-an nagmantala ini. Kining kuti nga pamaagi nakapaklaro nganong may pagsubli-subli o ngano nga may mga bahin ini nga klaro nagkayamukat bisag kining basahuna gihanay o giplano pag-ayo.